World Evangelization in Our Days, Lecture 9. Now, ang Lecture 9 naghisgot mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. So, Hesukristo, mo na ang Lecture 9. Now, ang Lecture 9, kini nakafocus sa pagtubo, sa pagtuon, mahitungod sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Now, kung kita motubo sa kaalam o sa kahibalo, mahitungod kang Ginoong Hesukristo, motubo usab ang atong kaalam o kahibalo mahitungod sa Dios. Tungod kay si Kristo siya ang tinago, siya ang misteryo sa Dios. O nga sa dihang kita motubo sa kaalam o kahibalo kaniya, ato usab nga maangkon ang kadagaya sa kaalam o kahibalo mahitungod sa Dios nga ana kang Kristo, sumala pa ni Apostol Pablo dito sa Colosas Kapitulo 3. Now, ang Lecture 9, ato makita dinhi, nagpakita o nagpaila kung kinsa gyud si Kristo sa ato ang kinabuhi. Now, alang ninyo kinsa man si Ginoong Hesukristo. Now, karon muna atong focus sa ato ang pagtuon. Now, point number 1, kinsa man si Ginoong Hesukristo? Matud pa ni Marcos diya sa 1, versikulo 1, nga si Ginoong Hesus gitawag siya anak sa Dios. Now, matud pa diha ni Marcos, ang sinugdan sa maayong balita mahitungod kang Hesukristo. O kinsa si Hesukristo, matud pa ni Marcos, siya ang anak sa Dios. So din higi pa matud-an ni Marcos nga kun unsa ang amahan, mao usab ang anak. So tungod kay kini nagpakita kanang pulong anak sa Dios diha, nagpakita sa connection o sa relasyon tali sa bugtong anak sa Dios o sa iyang amahan. Kita nahimot ang anak sa Dios, pero dili sa paagi sa sama kang Ginoong Hesukristo. Tungod kay kita nahimong anak sa Dios pinaagi sa adoption. Apan si Ginoong Hesukristo siya gitawag ang porsuso or bugtong anak sa Dios. Busa siya gid ang porsuso ug bugtong anak sa Dios, so kung unsa ang amahan, mausab ang anak. Now matud pa ni Apostol Juan, diya sa Juan 1:1, na din higipakita o gipamatud-an ni Apostol Juan kung kinsa gyud si Ginoong Hesukristo sa itong kinabuhi. Sa verse 1, sa sinugdan mao ang pulong, o ang pulong uban sa Dios, o ang pulong mao ang Dios. So din makita nato nga ang pulong naa sa sinugdan, o ang pulong Dios. Matud pa ni Apostol Juan. Sa verse 2, matud pa siya uban sa Dios sa sinugdan. Now, kung atong tan-awon, pag-abot sa verse 14, kung kinsa ang Dios, kung kinsa ning maong pulong, nga nahimo, nga mao ang Dios, pag-abot sa verse 14, kining maong pulong, nahimong unod, o mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya sa usa sa bugtong, nga gikan sa amahan, puno sa grasya o kamatuoran. So ato makita nga ang pulong Dios o ang pulong nga Dios nahimong tao og mipuyo tipo nato. Now kinsa man ni kini nagtudlo sa incarnation of Christ, sa pagkahimong tao sa Dios. O nga dinhi ato makita nga si Ginoong Hesukristo na tao siya og mipuyo tipo nato. Now, mismo si Juan Bautista nagpamatuod niya sa versikulo 15. Gipamatuod-an ni Juan nga si Jesus diha na sa una pa, sa verse 15. Matud pa diha ni Juan, si Juan nagpamatuod mahitungod kaniya. Siya misinggit nga nag-ingon, kini mao siya nga mahitungod kaniya, ako miingon. Siya nga moabot sunod kanako, labaw pa kanako, kay siya una kanako. So, dinhi pa kita ni Juan nga kanang pulong una, nasayod si Juan sa iyang kasing-kasing nga si Kristo mang Misaya, nga din una pa siya, buhat ipasabot sa wa pa, buhatang kalibutan, diha na si Ginoong Hesukristo. Now, sa verse 18, now, makita nato din ha, nga din matud pa diha, gipamatud-an o gipakita agad ni dyan, nga si Ginoong Hesus, Dios siya 100%, o tao po siya 100% pag-abot sa verse 14. O sa verse 18, gisubli pag-usab ni Apostol Juan, nga si Ginoong Hesukristo matuod nga Dios, mga matud pa niya, walay tao nga nakakita sa Dios. Apan matud pa ni Juan, apan ang Dios nga usa og bugtong. Now, kinsa maning ang Dios nga usa og bugtong, mao si Ginoong Hesukristo ang Dios. Gitawag
ni Apostol Juan si Jesus Christ ang Dios nga bugtong nga anaa sa kiliran sa amahan. Now, kinsa may naa sa kiliran sa amahan, niya gitawag ni John og Dios. Kinsa man ni siya? Si Ginoong Hesukristo. So ang atong makita dinhi ang pagtulunan nga gipakita ni Juan, si Juan nagtudlo, nagpamatuod nga si Ginoong Hesukristo diha na sa wala pa buhatang kalibutan og Dios siya. Og nahimong tao pag-abot sa verse 14. Now matod pa diha sa Efeso chapter 1:3-10. Diha gipakita ni Apostol Pablo ang trabaho ni Ginoong Hesukristo nganong unsay rason nganong nagpakatao siya. So nagpakatao si Ginoong Hesukristo aron siya mahimo natong manunubos sumala pa ni Apostol Pablo. Now matod pa dinha sa bersikulo 5. Giplano niyang daan nga kita mahimong iyang mga anak pinaagi kang Hesukristo. Kini sumala sa iyang kagustuhan o kabubuton. Giplano na sa Dios ang tanan, ang iyang pag-anhi, ang iyang pagkatao, ang iyang pagtubos nato. Giplano na mo nang kinahanglang mataw gyud siya sa unod sama nato. Sa verse 6 makita nato, daygon ta ang Dios tungod sa iyang kahibulungang grasya nga gihatag kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Verse 7, kay pinaagi sa dugo ni Kristo, gitubos kita, nga sa ato pa, gipasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios kanato, gihatagan niya kitag kaalam o kahibalo. So din hinato makita nga si Jesus Christ ang rason nganong na Dios siya og nagpakatao. Tungod kay kinahanglan siyang magpakatao, aron kita iyahang tubuson ang dakong trabaho ni Jesus Christ ingon nga ikaduha nga persona sa Trinidad. Ang iyahang dakong trabaho mao ang pagtubos sa mga gipili sa Dios nga mga katawhan. So siya ang manunubos nato. Og di kay manunubos lang, matud pa sa verse 10, kun moabot na ang panahon nga iyang gitagal sumala sa iyang plano, gusto niya nga usahon ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta og ipasakop sa pagdumala ni Kristo. So si Kristo siya mo nang gitawag nato siya hari sa mga hari tungod kay siya ay dunay katakos ug otoridad sa pagdumala sa tanang binuhat sa langit ug sa yuta. So dinha nato makita nga si Kristo siya ang manunubos, manang nahimo siyang tao. Dios siya nahimong tao sab nga 100% tao gyud siya. Sa susamang paagi matud pa ni Apostol Pablo dito sa Church sa Colossus chapter 1:13-20 nga matud pa giluwas niya kita gikan sa gahom sa kangitngit o gipahiluna didto sa gingharian sa iyang pinanggang anak. So diyan nimo makita nga ang rason nganong mianhi Jesus Christ aron kita iyang luwason o kung dili Dios si Jesus Christ, dili siya makahimo sa pagluwas kanato. Sa verse 14, pinaagi sa iyang anak, gitubos kita niya. Kini nagpasabot, nga gipasaylo na niya ang atong mga sala. Now sa verse 15, si Kristo mao gayud ang hulagway sa dili makita nga Dios. So dinhi mo makita nga ang bayhon sa Dios Amahan o bayhon ni Ginoong Hesukristo managsama exactly, insakto gyud, the exact representation of the invisible God, naa kang Kristo. Dinhi gipakita ni Pablo nga kung unsa ang Amahan, maupod si Jesus Christ. Kung unsay unsay characteristic, unsay kinaiyahan sa Dios Amahan, maupod ang kinaiyahan nga naa kang Ginoong Hesukristo, ingon nga anak. Sumatod pa din kay pinaagi kaniya og alang kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga nasa langit ug dinhi sa yuta, ang makita ug dili makita sama sa mga espiritu nga may kagahom o katungod, mga espiritu nga mangulo o naghari. So dinhi nato makita nga si Ginoong Hesukristo mo'y nagbuhat sa tanang butang, makita ug dili makita. Nabuhat ang tanan pinaagi kang Ginoong Hesukristo. So, diha nimo makita kung si Kristo nagbuhat sa tanang butang, makita o dili makita, spiritual o material, mga binuhat sa langit o sa yuta,
makongklud nato nga siya gyud Dios. Gitawag siya co-creator tungod kay gibuhat man ang tanang butang pinaagi niya. So sa wala pa ang bisan unsa nga butang, si Kristo anaan ng daan. So tanawa, so makita nimo din wa pa ang butang naa na siyang daan. So og pinaagi kaniya nahimutang og nahiusa ang tanan sa ilang hustong dapit. Imagine, diyan nimo makita kanang gitawag sovereignty. Nga tanang butang ang Dios nagkontrol og nagpahimutang bisan sa planeta, bisan sa mga panghitabo sa movement sa planeta, movement sa kalibutan, panghitabo sa tanang tao, iladom or under sa kontrol ni Ginoong Hesukristo. Dili na mabuhat ni Kristo kung dili siya Dios. Kay buot sa Dios nga Amahan, nga ang kinatibuk-an sa iyahang pagka-Dios, makita tanan diha kang Kristo tanawa. Ang tanan nga pagka-Dios, no, makita ang tanan diha kang Kristo. So dinhi mo ni siya'y lantugi ni Apostol Pablo batok sa mga tao nga dili mo ilang nga si Kristo Dios. Og dinhi gipamatud-an ni Apostol Pablo nga matud pa niya nga ang tanan kinatibuk-ano sa pagka-Dios. Makita diha ang tanan gyud, tanan way bisang gamay kulang, ang tanan makita diha kang Ginoong Hesukristo. So sa verse 20, og pinaagi kang Kristo napasiguli sa Dios ang iyang maayong relasyon sa tanan niyang binuhat sa langit ug dinhi sa yuta. Gihimo niya kini pinaagi sa dugo ni Kristo dito sa krus. So diyan nimo makita si Kristo sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan, mianhi siya tungod kay ang tanan giplano na sa Dios. So ang iya pong pag-anhi dinhi, siya mao ang Misaya. Mianhi siya dinhi mga kaigsunan aron iyang buhaton ang iyang dakong plano sa pagtubos sa mga tao. So munay purpose ngano nga mianhi si Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan. Now sa Matthew chapter 11 verse 27, makita nato matud pa diha ni Jesus Christ unya miingon si Jesus sa mga tao, gitugyan na kanako sa akong Amahan ang tanang mga butang. Ang Amahan lang ang nakaila kanako nga iyang anak, og ang nakaila sa Amahan ako lang gayud nga iyang anak. Og ang mga tao nga buot ko nga makaila kaniya. So diha nimo makita nga mismo si Jesus Christ iyang gipaila-ila nganhi kanato ang Amahan. So iyahang nag-testify si Jesus Christ mahitungod sa Amahan. I-introduce ni Jesus Christ kung kinsa og unsa ang iyang Amahan. Nga matud pa ni Jesus Christ nga way nakaila sa Amahan, gawas kaniya lang, gawas sa anak. Buti pasabot, ug wa po'y nakaila sa anak, gawas sa Amahan. Diha nimo makita, kita ingon nga tao, wa kita makaila kung kinsa ang Dios. Gawas lang matud pa ni Jesus Christ ni adtong mga tao nga buot niya nga makaila kaniya. So ang Dios mo'y nagbuot sa tao aron ang tao makaila sa Dios. Gipili niya ang tao aron ipaila-ila sa Dios ang iyang kaugalingon ngadto sa mga tao nga iyahang pagapilion. Sa Lucas 10:22, gitugyan kanako ang Amahan. Parallel ni siya sa verse 11:27 sa Matthew. Now sa Juan 1:18, wala pa gayo tao nga nakakita sa Dios og tinuod gyud na. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa Amahan maoy nagpaila kaniya. Kinsa gani Jesus Christ? Ang bugtong anak nga Dios. So dinhi gipakita nga Jesus Christ bugtong anak og Dios pud siya. Og si Jesus Christ matud pa dinhi na iyang gipaila-ila nga kanato ang Amahan. Diha sa Juan 8:19 matud pa diha ni Jesus Christ, nangutana sila, hain man di ay ang imong Amahan? So man pangutana no sa mga tao. Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako og sa akong Amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong Amahan. Dinhi nimo makita no nga unsaon na to pag ila sa Amahan,
mailhan nato ang amahan, diha kang Kristo. So diha nimo makita nga ang atong topic karon Jesus Christ. Diha kang Jesus Christ, kung motubo ta sa kaalam og kahibalo, makabaton ta og suod nga relasyon og kahibalo nga mahitungod kang Jesus Christ, maangkon usab nato ang kaalam og kahibalo mahitungod sa Dios. Ngano man matud pa ni Jesus Christ, kung kamo makaila nako, makaila pud mo sa amahan. So kung ganahan ta nga makaila sa amahan, dapat atong ila-ilahon pag-ayo, magbaton tag suod nga pagpakig relasyon diha kan Jesus Christ aron kita motubo sa kaalam ug kahibalo mahitungod sa mga tinago sa Dios. So klaro kayo na gigisulti diha ni Juan. Na lain pa diha sa Juan 6:30. Matud pa diha sa Juan 6:30, daghan ang mituog ang Hesus ug human siya misulti kining mga butanga. Sayop ni siya. Sa Juan 6:30, matud pa din ha, ako ug ang akong amahan usara. So, kung namo ang Biblia, makita nato diha sa Biblia nga ako, matud pa ni Jesus Christ sa Juan 6:30, ako ug ang akong amahan usara. So, diha gipakita ni Jesus Christ, although ang anak lahi sa amahan ug ang amahan lahi po sa anak. Gitawag sa distinct personality. Lahi ang anak, lahi po ang amahan. Hapan matud pa ni Jesus Christ, siya ug ang amahan usara. Diha gipakita ni Jesus Christ ang ilahang pagka-equal sa ilahang autoridad sa gahom o sa himaya. Parehas gipakita diha nga kung unsang amahan, maupod kana si Jesus Christ. Now, ikatulo nga point, ang balang espiritu nagpamatuod kang Ginoong Jesucristo. Nagtestify mo na trabaho pod. Nagpamatuod, nagpahayag pod ang balang Espiritu Santo mahitungod kang Ginoong Jesucristo sa Juan 14:26. Juan 14:26. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang trabaho sa balang Espiritu Santo magapahinumdum sa atong kinabuhi mahitungod sa mga butang nga gisulti ni Ginoong Jesucristo nga rin nato. Iyatang pahinumduman unsay sugo, unsay kabubuton ni Jesus Christ. Now sa Juan 15:26, moanhi ang magtatabang nga mao ang Espiritu. So dinhi makita nato no, gipakita dinhi kung unsang balang Espiritu Santo. Una, kaganina ang balang Espiritu Santo unsa siya? Magtutudlo, mutudlo siya nato. Then dinhi gitawag siya magtatabang. So diha gipakita ngang Holy Spirit dili siya mere power or force. Kundi ang Holy Spirit gitawag siya person nganuman. He is our teacher, matud pa diha. Then he is our helper, magtatabang. So therefore, diha gipakita ni Juan nga ang balang Espiritu Santo gitawag siya persona nga din magtutudlo sa atong kinabuhi o magtatabang sa atong kinabuhi. Sa Juan 16:13, apan inig-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran. So din higit ang Espiritu Santo gitawag siya truth. The Spirit of Truth. Ang Espiritu Santo kamatuoran. So diha nimo makita atong i-connect. Si Jesus Christ gitawag po siya, matud pa ni Jesus Christ, I am the truth. Si Jesus Christ full of truth. So ang Holy Spirit po gitawag po siya the Spirit of Truth. Diha nimo makita ang equality. Kung kinsa si Jesus Christ, maupod ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit gitawag po siya og kamatuoran. So diha nimo makita nga ang Holy Spirit, kung unsa si Jesus Christ, kung Dios si Jesus Christ, Dios pod o persona pod ang Holy Spirit. Sa buhat 1:8, apan kun mukonsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom og mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea og Samaria og sa tibuok kalibutan. Ang balang Espiritu Santo maghatag og gahom. Buti pasabot, ang balang Espiritu Santo dili siya makahatag og gahom dinhi nato kun dili pod siya persona. Og di pod siya makahatag nato gahom kung wa po siya gahom.
Therefore, kung ang Holy Spirit naa siya gahom, persona siya. Naa siya kaugalingong gahom, o iyang ihatag nga ri kanato, aron atong pagagamiton sa pagsangyaw sa maayong balita. Buhat 1:1 ngadto sa 36, ang sugilanon sa pagbubo sa Dios sa balang Espiritu Santo. Makita nato ang role sa Holy Spirit. Nga sa dihang gibubo ang balang Espiritu Santo og mikunsad sa mga apostoles ug sa mga tinun-an niadto nga panahon, makita nato nga ang balang Espiritu Santo nagagiya kanila sa paglitok sa nagkalain-lain nga mga pinulungan. Unya ato makita nga sa dihang nagapanglitok sila og nagkalain-lain nga mga pinulungan, nahimo kadto nila tungod kay ang balang Espiritu Santo man mao'y nagadikta og nagagiya sa ilang kinabuhi. Now, kung atong tan-awon, kung ang Holy Spirit dili pa siya Dios, dili niya mabuhat katong mga maong mga milagro, katong maong mga katingalahang mga butang og labaw sa tanan, ang revival nga nagapanghitabo dito sa Jerusalem, ang pinakaunang revival nga nagahitabo, buhat to siya sa balang Espiritu Santo. Og diha gipakita nga ang balang Espiritu Santo naa siya dakong gahom aron sa paghimog revival, og naay dako kayong role og ministry ang Holy Spirit diha sa iglesia mismo, sa pagpatubo sa iglesia. So diha nimo makita nga ang Holy Spirit dinhi nga senaryo gipakita nga ang Holy Spirit kitawag sa persona og Dios siya, og tungod kay duna siya gahom sama kang Ginoong Hesukristo og sa Amahan. Natanawa sa bersikulo 36, busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan nga masayod gayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa dihang nagwali niini si Pedro, ang kasing-kasing sa mga tao daw gigisi. Unya tungod ato midawat sila sa ebanghelyo nga giwali ni Pedro. Nya katong kasing-kasing nga daw gigisi, lihok ug tandog ug buhat to sa gahom sa balang Espiritu Santo sa kinabuhi sa mga tao. So diyan nimo makita nga involved ang Trinity sa buhat sa kaluwasan. Sa lagtod ang kaluwasan buhat sa Dios Amahan, gipili sa Dios ang tao aron niya luwason, gitubo siyang anak og gi-apply ang kaluwasan pinagi sa balang Espiritu Santo dito diha sa kinabuhi sa tao. Now diha sa Acts chapter 4 verse 8 to 12, si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo o kadagkuan sa katauhan. Makita nimo si Pedro puno sa Espiritu Santo ug unsay nahitabo, nakabaton og milagro ang tao nga ilahang giampuan. Sa laktod dili unta maayo tong maong tao, naayo ang maong tao tungod sa gahom sa balang Espiritu Santo nga nagpuno sa kinabuhi ni Pedro. Imagine na, kinsa ang Holy Spirit ani nga atong gibasa karon nga teksto? Dios siya, ug dunay gahom bisan sa pag-ayo sa mga balatian. Sama ni Kristo nga nag-ayo balatian, ang Holy Spirit nga mo'y nagapuno kang Pedro niini nga panahon, nakaayo usab og mga balatian. Now diha sa unang Juan 5:6, ang mianhi mao si Jesucristo, og nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig ug sa dugo. Nailhan siya dili sa tubig lamang, kundi sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mao ang saksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Sa verse 7, matud pa diha sa King James Version, that these are the witnesses of heaven. Number 1, the Father. Number 2, the Word. And number 3, the Holy Ghost. And these 3 are one. Muna diha gipakita ni John, kung imong kuan sa King James Version, klaro kay dito nga ang gitawag og witnesses kining Amahan, ang pulong mo man ang si Kristo ug ang Holy Ghost, ang balang Espiritu Santo. Ug matud pa ni John, kining tulo o sara. So dinhi atong conclusion nga si Ginoong Hesukristo siya gyud mao ang atong Ginoo ug Dios, no? Dios gyud si Jesus Christ.
Og diha pinaagi kang Ginoong Hesukristo, kita mutubo sa kaalam. Di ba? Matur pa ni Jesus Christ, ako ang dalan, ako ang kamaturan. Ganahan tag kamaturan na kan Jesus Christ. Ganahan tang mutubo ka sa kaalam ug kahibalo may tungod sa Dios, ana kan Jesus Christ. Sa unang Korinto 8:6. Apan alang kanato may usa lamang ka Dios. So usa lang gyud ka Dios ang ato ang gituohan. Apan kining maong Dios nagapadayag siyang kaugalingon sa tulo ka persona. Sa unang Korinto 12:13, busa kinahanglan nga mahibuluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makahimo kang Hesus o walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kon manduan siya sa Espiritu Santo. Diha nimo makita no? Ang balang Espiritu Santo mumando sa tao aron ang tao makaila og makahimo pagdaig kang Ginoong Hesukristo. Dinhi nimo makita lahi ang Holy Spirit og lahi si Jesus Christ og lahi ang Amahan. Klaro kayo na diha. So, mumando ang balang Espiritu Santo aron ang tawo muduol kan Jesus Christ og simbahon si Jesus Christ ug ang Dios Amahan. Sa Filipos 2:11, og ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. So si Kristo mao gyud ang tanan, magasugid nga si Ginoong Hesukristo mao ang Ginoo. Galatias 6:14, panalang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo kay pinaagi sa iyang krus patay na ang kalibutan alang kanako ug ako patay na alang sa kalibutan. So dinhi nato makita nga si Ginoong Hesukristo siya ang kaalam, siya ang kahibalo mahitungod sa Dios. Naa kang Kristo ba ang kaalam o kahibalo mahitungod sa Dios. Kung sa atong kasing-kasing no kay dihang sentro man gud ebanghelyo. So tungod kay ang sentro ni mao mensahe ebanghelyo man nakasentro ginis kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Diha kang Kristo kita makabaton sa tanang kaalam ug kahibalo mahitungod sa Dios Amahan, sa Anak ug sa Balang Espiritu Santo. So daghang salamat og kini mao ang lecture 9. Lecture 10 ayo